Gidapit sa Quezon City Prosecutor's Office ang mga opisyal sa Tape and Production Exponents o TAPE Incorporated ug pipila ka mga representante si GMA Network alang sa mediation conference. Subay kini sa kapin sa 37 million pesos estafa complaint nga gisangat si GMA Network. Sa supina sa Quezon City Prosecutor's Office niadtong Mayo 22, gitakda ang pagpahigayon sa mediation conference sa May 29. Matod sa abogado sa TAPE nga si Attorney Maggie Abraham Garduque, nadawat na nila ang supina ni adto lang May 23. Ila kining tumanon ug motambong sila sa mediation conference. Dugang ni Garduque, magtigom sila sa TAPE Board of Directors karong adlaw aron hisgutan ang posibilidad sa pagtanyag og settlement. Tumong sa mediation conference nga magkasabot ang duha ka mga habig nga dili na kinahanglan pa nga musangpot sa kinihiay. Ang kasong estafa with abuse of confidence gisangat si GMA batok sa mga opisyal sa TAPE tungod sa kapakya sa mga respondent sa pagtugyan sa nakolektang advertising revenues o ang salapi nga gigahin alang unta si GMA Network ubos sa 2023 Assignment Agreement.